Divine Master Ruben Derek Leo Sr. Message Meeting 1972. God is Spirit. Ang gitawag og Alpha and Omega gusto gipa siugdahan sa ngalang gahom ug Dios. Kung sa English pa, God is power and power is God. Karon na niya kita sa numero 2 o number 2 ang gitawag og Holy Spirit, ang gamhanang espiritu. Mao ang espiritu sa atong amahan. Siya usa ka luyo-luyo, usa ka sulugoon nga matarong ug usa nga magdumala sa tanang mga katawhan nga binuhat sa atong amahan. Samtang ang tao nagpakatao ning kalibutan, aniya kaniya ang usa ka espiritu nga gisugo sa atong amahan aron paghatag kaniya og panimuot og hunahuna. Kung unsa pa nga butang iyawat na lamang ang usa ka lawas mahatagan og usa ka kaisipan nga matarong sa pagdaog sa iyang kaugalingon. Ang atong amahan nagsugod sa pagmugna sa kalibutan. Apandungan kaniya ang iyang gahom sa ngalan sa pagkaamahan. Diha ang mga espiritu sa iyang kaugalingon nagapaluyo kaniya. Usahay makita nato ang makusog o hinay nga hangin nga muhapuhap sa atong kalawasan. Ug hudya ang lihok sa kakahuyan. Mo kadto ang simoy ng hangin sa usa ka espiritu nga gamhanan. Tihani ana mamugna ang pundok sa mga pagtulunan ning kalibutan. Kung wala ang ikaduhang lawas sa atong amahan nga nagabarog sa tanang espiritu, nakita ko sa akong duha ka mga mata nga bisan asang hilit ning maong dapit. Ato ang hisgot-hisgot sa ngalan espiritu. Ang atong amahan dili makita. Dili siya mahikap. Apan sa iyang mga buhat atong masaksihan. Ang espiritu usa ka gahom. Dili man gayud maangkon kanang gahom samtang dili pa hingpit ang tao. Busa tungod ni ana atong mahukman ug mahibaluan kung kinsa kadtong nagbuhat sa matarong ug dili nagsupak sa kabubuton sa atong amahan. Siya makauban diha sa puloy-anan sa iyang gingharian. Unsa pa angay buhaton sa tao? Ang tao nga magabag-o sa iyang hunahuna, madto siya sa luna, sa dapit din butangan sa mga malinis. Pagbuot sa atong amahan, unsang tao nga perpekto. Tungod kay ang iyang gibuhat husto, ang iyang mga pag-ampo husto, ang iyang paghalad uban siya sa teritoryo sa gingharian sa atong amahan. 3 o 4 kaluna ang butangan sa tao ning kalibutan. Ang 4 ka eskina sa kalibutan diin gidumala niya ng 4 ka mga katawhan. Nagabaylo-baylo sila sa ilang mga buhatan aron sa pagsusi sa atong mga buhat ning kalibutan. Tungod niya na ang gahom sa Dios magapaluyo uban ang espiritu. Dili makita magkumpiyansa kay ang inyong lawas ana kaninyo ang Dios ug mao kini ang usa ka kinabuhi sa tao.
Kining tulo ka mga matang gikan sa atong amahan, espiritu o anak. Adunay tutuo ka matang usab sa mga gingharian sa Dios. Nga kung atong masulbad, dako kayo ang atong giya o kaluwasan nining totoo ka kinabuhi sa atong amahan nga kanako iyang magtutudlo. Ikaw lamang ako magahisgot sa atong kapunungan. Balikon ko ang lawas sa atong amahan, aduna siya'y sulugoon. Kana nga sulugoon dili ninyo kalimtan. Muhatag siya sa mga buhat nga matarong. Daghang tao nga muduol kanako moingon, Master, pasaylo ako kay nakasala ko. Ingko wa ko'y labot ana do. Inyo kana wa ko'y mahimo ni ana. Ako usa lamang ka representante nga nagbuhat og pagtulunan agig buhaton ninyo og giya ngadto sa atong amahan. Apan sa inyong gibuhat nga matarong wala ako'y labot, kay aduna kitay hukmanan sa atong amahan. Ngadto kaninyo ang mga buhat nga dawtan wala ako'y mahimo niana. Ang ako mao ang pagtudlo sa pagtulunan nga matarong. Ang magasunod kanako ako, ug ang dili magasunod kanako dili ako. Wala ko'y labot sa hukmanan. Kung mobalik ko niya ang atong amahan, sa wala siya masayod kung si kinsa man kanato ang pagasudlan sa espiritu aron muhukom kanatong tanan, kung kinsa kanato ang magbabili niining kalibutan nga atong gipuyan. Kining usa ka representante nga karon nakigatubang kaninyo manghas sa pagsinggit sa pagbuhat sa matarong, humaniana na kaninyo ang pagsunod, na kaninyo ang pagtuman, na kaninyo ang kaluwasan, anano sab kaninyo ang kapakyasan. Busa dinhi ang usa ka espiritu ang ayan nga atong panggaon. Ang diktasyon sa espiritu duruha ka matang, dautan og maayo. Apan kung dili kamo mudangop kanako, pagpangutana kung unsa kini nga diktasyon, pakyas ang inyong madawat niana. Dinhi ning atong kapunungan, walay laing makahubit, walay laing makabadbad sa mga butang paglingla sa tao. Gawas kining inyong kabus nga sulugoon. Kumutaas pa man ang panahon, basin pa man kung mahatagan pa kamo o panahon kung higayon. Kaya ang tao wala pa siguro ning kalibutan. Pulos pa kini nagdagan ang panahon nga kita magbago sa atong mga buhat. Mo kini ang inyong pagabantayan karon, mga bag-ong misyonaryo ug misyonarya. Ayaw ka mo magtuo sa mga daang misyonaryo nga moingon, ako kay daan, aniya na kanako ang tanan, nasayod ako sa tanan. Ayaw mo magtuo kay bag-o daan, pareho ra. Makasala kung ang inyong mga buhat dili magsunod sa matarong, tingali, usa lang ka pulgada ang akong labaw kaninyo. Kaya nga akong mahubit dili man ninyo mahubit. Mao nga para kanako maningtamo to sa bako alang
sa akong kaugalingon kay basin daman unya ibalhin diri kanako ang atong amahan ang iyang espiritu aron pagpasud kanato konsekensa kanato ang iyang pagasudlan kay matud pa sa sugilanon sama siya sa usa ka kawatan nga walay bisan sikinsa nga masayod musulod siya sa tao ug muhisgot ug ang usa ka tao musulti sa wala siya'y kalibutan. Nagpasabot nga kung kini nga panahon sa iyang pagbalik, ikaw niya ang matudlo sa kasing-kasing sa atong amahan nga pagkasudlan. Ikaw ang mahimong Diyos. Kinsa may nagtuo nga si Kristo kaniadtong mahimong Diyos. Nga si Kristo, si Jesus, nagpakatao man lamang sa usa ka babaeng kabus. Kinsa may nagtuo nga si Jesus mahimong amahan, nahimong giludhan nato karong panahon na. Nga si Jesus ng tao man lamang sa usa ka kananan sa baka. Mananap man lamang nga lugar ang iyang gipakatawhan. Maayo pa ikaw kay nataw man sa hawanan nga dili hugaw nga dapit. Apan si Jesus nga atong amahan atong giludhan sa pagkakaron, didto man siya sa tiliwala sa lasang magpakatao. Mo kini mga igsoon ko, thousand of people nga nangandoy naghanduraw sa atong amahan. Bulahan ang tao nga makaangkon ni anang tanan. Usa lang katao ang makaangkon ni ana. Apan kung atong hinumduman, pila ka libo usab ka mga santos o mga santas nga karon atong giludhan. Musulod kita ag simbahan, muyukbo kita human nato makita karon maabot sa usab ang adlaw nga sa dili madugay pagahukman na usab ang tao tungod sa mahugaw natong mga buhat dinhining kalibutan. Tungod diyan na adunay gipabilin kasugilanon sa atong amahan nga nag-ingon, adunay kinabuhi nga akong pilion, puniton ko siya, dalon ko siya ngadto sa akong gingarian sa akong amahan. Kinsa ka ng mga tawhana, karang mga tawhana ang malinis o guna-una, ang nagsunod sa mga buhat gikan sa kaniadto ug hangtod karon, ang nagbuhat sa matarong, nagtudlo sa ilang mga anak ngadto sa katarong. Unya unsay umaabot nga mga adlaw nga ilang mapaabot nga ng mga tawhana. Sila mahimo unyang mga santos ug santas. Pakaludhan na usab sa katawhan. Kinsa kadtong mga tao nga magpakatao nasab unya, human nga hugasan na usab ang kalibutan. Mga igsoon ko, kinsa may dili malipay, kinsa may wala mangandoy nga maangkon mo ang mga butang matarong, kinsa may dili malipay nga pagaludhan ikaw sa mga katawhan. Karon ako tamong hatagan og ehemplo. Ang atong presidente sa nasod nga Pilipinhon, ang tao pulos magaluhod kaniya. Nganuman, ana kaniya ang hukmanan. Kung miingon siya putlan kag liog, automatically mamatay ka. Pag-abot sa takna sa hukmanan,
pag-ingon sa atong amahan, ikaw tao, ato ikaw dito. Dito ikaw paingon sa atong amahan. Ikaw tao, dito ikaw banda sa tuo. Tuwa ikaw dito, wakay mahimo. Dito kagyud. Sa ato pa, kung asa ikaw paingon, asa ikaw itudlo sa atong Ginoo, tuwa kagyud paingon, kasya man ang magbuot. Mao kini ang hinungdan, mga igsoon ko, nga kung ikaw tao nangandoy sa imong kagaugmaon, sa kagawasan, sa imong kaugalingon, ingon nga maangkon usab sa imong mga anak. Ako kamong ingnon nga buhato ninyo ang paghalad kanunay kanato. Magasud kanimo sa matag adlaw ug matag takna. Mahimong makalantaw ikaw kung unsa man ang makita apan ang imong tingog wala na diha. The voice of God is the Spirit, and the Spirit is the voice of God. Kung ang tingog sa Diyos wala na diha kanunay, wala na usab ang iyang espiritu nga iyang sinugo. Musa nagpasabot nga ikaw tao samtang nagalakaw kaning kalibutan ug doon na kapay tingog ana kanimo ang espiritu. Ug kana nga espiritu kahadloke kay mao kana ang musumbong unya sa imong mga buhat ngadto sa atong amahan. Now it was the Lord that represented the four corners. Dili mahanaw ang imong buhat kay na may nag-record kanimo. Naman naipatik ang buhat sa tao, matarong o dili matarong. Ayaw ka mo mutuo nga ang inyong gibuhat dili mahibawan. Do not believe on that. Kay bisan pag-unsa ka ngit-ngit ng kalibutan, bisan pagwalay nakakita sa imong gibuhat, apan ang imong mga mata nasayod man ikaw. Way katarungan nga ang tao dili mahibaluan sa Dios. Mao kana mga igsoon ko ang pundok sa PBMA Incorporation. Nana sa inyong mga kamot ang inyong kaluwasan. Kay naarabay giingon sa English nga salvation of a man comes to his own confession. Kana nga pagkasulti walay labot ang inyong presidente. Sama kanako nga magtutudlo ninyo apan luyo ni ana sa inyong kaluwasan, dili ako makaluwas kaninyo. Mao nga panggaon ta ang usa ka espiritu nga sinugo sa Dios. Mahalon ta kay kini nga espiritu mao ang musulod kanunay sa tao nga mutudlo og mangita kaninyo. Magbantay kamo kung dili man kita magkita. Suwati usa ako ninyo nga master. Doon na may diktasyon nga ri kanako. Palihog tubaga kining akong sulat kung unsay angay kong buhaton. Ug akong baslan ang maong sulat o kung dili man huwata ako nga mabot kung asa ako nga musulbad nini o wani ikaw kanako aron sa pagpangutana. Pakikitay ako personal kung inyong ipasulbad ngari kanako. Apan kung inyong buhato 95% to 99%,
mahanaw ikaw ning imong serbisyo. Bisan pa og ang inyong serbisyo sa 60 anyos na, wala gihapoy kapuslanan. Ayaw magtuo tungod kay nagserbisyo na mog tag 50 anyos, 70 anyos, 90 anyos, bago kundaan, pariyora. Kitang tanan, pulos managsama, apan kung ang imong buhat matarong, dako usab ang imong kredito. Apan kung ikaw makasala, lampaso ang imong 90 anyos, mahanaw pareho ra na sa mag-retire. Mo-retire ka na pagkaugma, apan tungod sa imong pagpakasala, wala ka maka-retire. Hangtod wala mo makubra ang imong retirement. Sa gobyerno, o man gihapon ng balaod o balaod sa Diyos. Kining tanan, ang Diyos lamang sa gihapon ang nagmugna. Kayang tao gigiyahan man sa espiritu, and therefore doon nagingon, there must have a real organization of God and government. Kini nga akong gipanghisgutan, kung inyo lang ipatik sa inyong huna-huna, nagtuwa ko nga moabot kaniya ang pagkamatarong ug ang kaluwasan uban kanimo. Busa kining tanan ato kining huna-hunaon kanang gitawag sa Latin nga Vox Populi, Vox Dei. Vox Dei, Vox Populi. Usa ka na kagiya ang tingog sa lungsod, tingog sa Diyos. Ang tingog sa nasod, tingog sa amahan. Tungod niya na panggaong tagayod ang ngalan Espiritu. Kay diha niya na mahatagan ikaw sa labing siguro sa imong kinabuhi. Thank you.